Hello mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no? Naot nga naata sa mayong panglawas o kapiskay. O karon niya ang sumpay ning Sugilanon, Crispin o Basilia, Part 2. Hinaon nga mas mo grabe pa na. Labi na ron nga wa na ginagikaon ng maayo, wa nagtarong kaon na. Tay, wala magitay buhaton? So may buhaton ta. Tagana tong pagkaon ba? Mayong pagbuminaw May nalang, sa maulian Let's pa. Pinoy. Muadto kita aron mabugnuan ta. Dakuan maglawas ana. Tay, di pa tingali na grabe, uy. Maulian pa tingali na. Basta makakaon nagsakto. Ay ambot lang. Basta kay di lang kita mo kumpiyansa. Di lang kita magpabuang-buang og duol niya. Oh, naman ako gugas. Anya, may napanimahuan ka pa? Oh, wala kayo nag-face mask man ko. Okay. Pauga na lang na. Og iha ni mo makita, ang dili ni mo damhon nga makita. Tay, nakaluto na ko. Sa iyo ko mo nagluto. Tay, tagaan na to si Crispin, ha? Unya, daswagan tagkalit. Ibilin na ko na to sa may pultahan si Ampayag, tay. Mingaw bitaw. Tanawa o, gikisaw si Ampayag. Niga ni mo no? Naniid gud ay ka. Tay, Sige. Kay mamugos ka man, ug aron magmalinaw ng imong utok, no? Hatag tagpagkaong Crispin. hala tay. Si Crispin, tay, oh. Huh? Uy, hala. Ay, pakita ha, ay pakita. Di mo kita makita, tay, good. Kinilir, betas, giwang. Sino to ba itong mga bintana? Saan na Ayan na ha. Keep the change ba? Ano na mo? Keep the change. Hala, tay. Nag-grocery lagi na si Crispin. Nadi siya kwarto. Uy, Tanawar tayo, nagkabayayat ka na siya sa ingi pamalit. ayang matara. Tay, nakabalik na tingali sa trabaho, tay. Balik ang trabaho. Nagsagit pagari na ganina. Oh, di ay na. Tempa. Wa ka na manulis. Nanulis tingali ng tinughong dako. Wa sa tingali, tay, uy. Butan, gunas Crispin. Oy, Clara, paminaw. Kung mabuang na gani ang tao, di na magsapayan kung buutan ba ang tao o dili. Sakto rin nga wata mga bre, ning milabay mga adlaw. Kay kung may mukalit og abot diha ron nga mga pulis og dakpon siya, o di ta maangin. Wow. Naghanap sa kong pinalit. Ay. Nikalit lang din doon tanaw na kong bagirang ano. Murag gamay tindahan. Katauanan ka man, Crispin? Nga naman. Daghan ka gud og kwarta. Pero mga sardinas ragid og noodles ang imong gipamalit. Doon na lay nasagol gamay nga beef loaf. Wala man ay kalainan sa mga gipanghatag nga ayuda. Hinoon, okay rasad na. Kay kun may masaag og sudin nga mga taong chismoso, dili ayo sila makurat. Bitaw? Onya, unsa na imong gipati ron? Daghan ka na og kwarta, Crispin. Kulbaan ko, Basilia. Nga naman? Kuan ba? Doon na yun niya yung makiri nga. Doon ako'y dagang kwarta. Tingalig tulison ko. Dili ba niingon ka sa gaahin siya kanina nga doon na kay Guardian Angel? Crispin, samtang ni ako, why makapanghilabot nimo? Huwag makilabot na ko, pero kakon lagi ni mo eh. Ngang kapiri ka, kunya Angel di ay. Fairy lagi ko, oy. Pero, mura na lang sa kog imong Guardian Angel. Kay bantayan taman ka. Pero, doon na kay imong tinuod nga Guardian Angel, gyud.
Libog ka gini mo eh. Pero, bisan galibog ko ning hitabuha, Basilya. Nagpasalamat yung guni mo. Sinugdanan pa lang ni Crispin. Sinugdanan? Oh, no? Kausap ako to ng ngiti si Goldie. Sa ato ba? Kada adlaw gini ay? Oh, yes! Kada adlaw, Crispin. Doon na kay Bulawan, gikan kang Goldie. Oh my God. Oh, Ha? nga naman naghadlok man ka? Ambot pero... Kalma lang yun, ha? Cool ka lang. Suwabe lang, aron dili ka maratol. O follow lang yun sa instructions, aron dili ka masipyan. Okay. Uy, naibaw ka? Proud ka ko ni mo kanina. Ha? Ni-share ka sa imong blessings sa mga nagtrabaho sa pawn shop. Oh. O ni-donate ka sa simbahan nga wa magpahibaw. Ingon anak, Crispin. Suwabe lang. Pero ba sila nga nung ang kamusugot nga palitan ako inasalmanog sila si Clara? Nagagusto ka kang Clara, dili pa? Baya. Lingiw-lingiw pa. Dakway baya ni mo. Seriously speaking, Crispin, gusto na ko nga dawaton kanila sa ilang pamilya tungod kay gimahal kanila o girespeto. Pero, Ayaw na lang lagi ko supaka. Dili ba niingon ko nga follow lang gid ka sa akong instructions aron dili ka mosipyat? sige, di lang ako musupak. Good boy! Oh, pagsukad na aron makakaon ka na. O kumani mo kaon, pakan asad si Goldie. I want to be Binuhong. this only Sayong nagkanta-kanta na. Akong lipion, be. Dali, Guldi. Magpainit ka kay vitamins pa maning init sa adlaw ng rasa. Dali. Sa man iyang gitawag og Goldie. Come on, May Guldi. kauban na siya sa iyang payag. Okay. Uy! Iring itom? Okay, Guldi. Diyan lang ka, Guldi, ka mag-exercise ko. Patulang lingkuranan nga balik ang TLT. Dayabag na yun. Dayabag na. Goldie ang iyang gingan sa iring nga itom. Pagkayabag yun. Okay. Busog? Maon na ito bag. Ikaw ba? Wakay kaon-kaon? Mukaon man. Pero, lahi ang akong pagkaon. Pero pwede rasit ko mukaon na ng inyong pagkaon. Basta, walay asin. Ha? Oh, ngano ka? Asa si Guldi? Tuara ay, nato. Ay, na to ka. Nagayang-hayang pag yun. Buot ipasapot nga kontento siya. Ug malipayon. Mao ba? Unya, iti na siya inigmata niya. Uy, hala. Oh, nganong halaman? Kuan ka nang. Mahasol na sad kag paog ka? Unya, hugas, dayon paog kag balik? Adi, dili ko hasulan na. Gamay na kayong sa kapisyuha, eh. Oh, maugani. Unyo, nganong marag na worry man ka? Tingali, matinga na siya tagay ahin siya ba kung nganong doon na sa kuy gold. Ayaw ka pala ka. Dili na sila matinga. Og inig-add to nimo, the same story ang imong isulti nila. Basta, salig lang lagi na ako. Pero, Basilya, asam na ko'y butang dagang kong kwarta, eh. Punag ka naman kinakailiman ka, kada adlaw na ako'y 75,000. Aw, 6,000, 60,000 na gini ay. Kaya mahatag mo ko dito sa hensya, ug mo din sa kusimbahan.
Doon ako'y 60,000. Akong adlaw. Asa ka manang kong anay? Saan mo ko pagasto? Wa kay plano mapatukod upay? Nyaragod. Matingago mga tao kung asa ko kwarta. Okay. Ayaw lang una patukod. Later na lang. Ang imong buhaton, hinay-hinayon una nimo pag-ayo kini imong payag. Hapit na baya ni nagapa. Lit ka na lang ni kinay nga pagyo, hapa na ni. Mao nga ugma, palit og mga kahoy og sin. Hinay-hinayon ni panday. Matingago mga tao kung asa ko kwarta. Ano dahil mo nagamitan og powers, ha? Iwan na niya akong payag, magikan lang ni. Gumiti si mong superpowers ba? Kaya na ni mo eh. Hay, ni mo Crispin. Di ka gusto matinga ang mga tao asa kag ipalit og mga kahoy og sin. Pero, okay ra nimo nga matinga sila nga mukalit ra ni kaayo imong payag nga murag magic. Oo, Daysa. Iyag, mangutan na sila sa kong kwarta. Unsa may ako itubag? Uy. Si Crispin man ginao. Di ko mahimo masayop. Siya na naa sa lamber. Unsa man na siya? Ipalit og kahoy? Basi isugo ni Noy Tiago. Wa gini klaro si Noy Tiago ora. Igun siya kay di na siya makigsuod kang Crispin. Uyo di ay. Wa ko makauyon ini da. Tay! Imorong phone? Ang ako tong cellphone da. Hello? Kinsa ni? Ingon ka Noy, di na mo makigsuod ni Crispin. Oy, Siso? Ikaw ni? Pagpaminaw sa Lex Imo malagig Pinos. gisugos pagpamalit og kahoy si Crispin. Ha? Uy, diin ka gudlaon, kapunit anang balita Fake news ka na. Kung dili ka mo'y nagsugo niya, kinsa man di ay? Uy, ambot, oy! Basta kayo ako magsugo niya. Ayaw patakad niyag pasagil ugok. Tay! Kita tayo mong kontrata? Kisa tayo nanawag? Kadiot. Uy! Pag ginawaas ako kay murag, bukal yung dugo na ko na. Misakas kung Sabi. Hala, bitaw, tay. Nay, nag-asasoy mong hubon, Ito na. Larga na ang delivery pick-up sa lamber. Ug misakay si Crispin. Kung dili si Noy Tiago ang nagsugo niya, kinsa di ay? Sa ato pa. Wa mabuag si Crispin kay doon na may bisalig niya. Di ko mahimutang ini da. At tuon ako sa Noy Tiago. Nay. Nakakita ka, Clara? Kita ka? Siyempre, tay, uy. Tanaw butang to, ha? Sa ato pa, maunay gipasabot ni Siso na malitog mga materyales si Crispin ug nagsuo siya nga ako'y nagsugo. Ipaayo tingali ni Crispin yung payag, tay. O, dili pa siya sa kwarta, no? Sila, Ay, ko ina. Nga nanulis na sad siya. libog ko hindi da. Wa lagi mabuang si Christine, tay. Ha? Namalitigit ko, ha? Ito may kasultining, ha? Kinsa yung kastorya, tay? Ay, ambot lang. Nakatubang ra magina siya anang iyang gida nga materyales. Wa masadihang iring. Hoy! Ay, Tiago! Si Siso, tay, taas pultahan sa likod. Ha! Salamat ka, Dok. Nga dunay kisaw si Crispin ug duna gid kay istoryahan. Kay di tagid unta ka pasudlon o tagalagot mo kuno mo. Sorry na lang gid Noy. Mura magugog na ubos nimo kay nagtuo lagi kung ikay nagsugo ni Crispin. Pero di ay para iya gid ang mga materialis. Ganon doon na naman siya kwarta.
Na, muna diha. Di kita katubag anang pangutana ha. Kundi ta mangutana niya. Oh, ato na to. Tulo bitaw ta. Oh, ano nga anak may mudagway, ha? Ikaw ba kasugo na kini nga mamalit ko niya? Abi na ako, pilara ka buok imong paliton. Mura masad nag-ikatukod og bay imong gipamalit. Di anam-anam raon ta to nimo. Ah, dalima sa kanang anaman namoy. Wala, di mo balik-balik ba? Onya, ang mga mata sa imong mga silingan nga mga hilaptanon. Unsaon naman lang. Makita ang kanila. Dili sila makakita na ako. Hi, Christine! Hi, Clara. Ha? Yamat sa Crispin. Muna nakadaog matingali ka sluto do. Namalit ka man, kung inay god. Ako ang magunay, hapit ng gumuha pa akong payag, noy. Ako lang ginay-nayan og ayo. Kwartahan na di karon. Doon na naluin ako, nitabang na ko. Oh, kinsa na Crispin? Kinsa mo sa hitlabang nimo? Kisimitabang ni Boy. Secret. Oh, Uy! Uy. Baho araw na eh. Ha? Imong iring Crispin oh. Nagpagawa sa gibate. Ha? Bisag nag-face mask na. Nakalusog ibaho. Hilas ra nila. Ako na ipuson si ang iti ni Goldie Basilia. Pwes, hipusa dayon. Lain nagbaho sa? Ay, di ka pa ni maho rin maghihapon ta, bisag nagmask pa ta. May pagwa na tabduol na. Giluod na hinoon ka. Tanawa ra gud yun, nay sa tanawa. Di kinamot ra magpunit sa tinugho nga Crispin naghugaw sa iyang iring pagka... Oh, MJ. Luag pagidayang tornilyo. Good timing kayong pagpangiti ni ko, tita. Nanagan palayo ang mga kontratita. Udra ba to si Clara da? Di ka buhi tingali to. Bahala to siya, uy. Ayaw siya kuna-kunaa. Pero kuan mo good Crispin. Ha? Ako na si Crispin karon? Oh, Basilia? Kana pa, nga nang maratol man yun ka, uy. Abi ni mo, Christine, may saktong panahon lang nga imo siya kuna-kunaon. Pero, sa pagkakaroon, ang imo unang kaugalingon ang tagkai o pagtagka. Nisugal yung trabaho ni Crispin yung palagtay. Sabi na, oy! Sige, pamantay, ana. Surtihan ni Crispin tayo, no? Kinainitabang niya. Pero, bis, sa gasa? Huwag kita niya matubag kahapon tungod sa iyang iring. Magkadimao basad ka ng iyang pagpamanday. Nawa ba man na siya sa maayong paminsaron? Tatay, kadoy. Sama di eh! Ha? Kung sa matrawag niyo mo siyang gibuhat gahapon, nga iya lang kinamot magpunit ang hugaw sa iyang iring. Nihunong man lagi ko. Kuan mo good Basilia? Di mo ko kamao mamanday good. Magkadimao baka ni. Ayaw ka pala ka. Tabangan tika. Diha na ko gamit sa akong powers. Basta, pamanday lang. Ako ray bahala ni mo. Halatay! Halatay! Ngano ka niya, Clara? Uy, tay! Tanawas Crispin, tay! Tanawa, tay! Normal pa na yung gibuhat, tay? Normal pa na! Paspasagot rilok ni Crispin. Mura fast forward. Uy, tay, badlungan na siya, tay ko! Uy, ko, oy! Badlong ko tatot, ko, eh. Iitsa pa lang unya ko. Murag nanubral na yung kusog ron. Nakarit lang kong kagbak. Muna ako na kuyawan, tay. Tay, mamatayan na kayo si Crispin, tay. Kaya takihon. Grabe mo na gibuhat ka ron, oh. Ay, manawag na lang tayo sa barangay. Uy, aron sila'y mubadlong, ana. Lisod na pa rin buang. Nga, kusgan kayo na. Tay,
tingali na, tay. Aw, sabot nga anhaon siya sa taga-barangay. Ay, magpasilpon ako kasi manawag ko. Hala to. Wa man tay mga load, tay, good. Atuan na lang ka. Sige. Pero hoy, padarang ka ba maayo, ha? Ha? Ug kun mo sangpit gani ng tinugkong, ayaw, di kitahon pagtingog. Wala ka ng purmahan niya, peligro na kaina. O ikaw sa taya, pag amping ka, dili ka niya makitaan. Kay dukdon unya ka. Tinugkong, bayay. Kulbaan mahinuon ko mo gawas anang iyang gisul. Kadaan ka nagisulti ni mo, eh. Ang ako lang tay ba, nga mag-amping ka inigawas ni mo, tay. Sige. Mag-amping ko. Kay kuyaw na kaya ng sitwasyon ni Crispin, ha? Di na nakakumpiyansahan. Arat-arat ka nagtalit ko siya. Budalik ko bakaw samtang wala siya mag-atubang. Murag putas na. Mihunong mo siya. O murag mo atubang din, eh. Magdalik ko. Richard mo! Ako'y nakitaan manggil ko. Patay. Mupadayan. Di naman ko kalito. Ako'y ba in taon? Mupadayon baka ako sa. Mudagan baka ako. Pero tingaligok doon ko. Kung namuhon ng sagot, tingaligdoolon ko. Taon baga santos ang mga anghel. Taon. Luwasay taon ko ninyo. Panalipdiin taon ko ninyo patok sa tinugong ang Crispin. Naliso aras pang-isip. Luwasay taon ko ninyo. Uy, parang samlas may tiyago. Naglakaw pero nag-urol niya po sa kalugar. Ato duula kong naunsa. Di ka makatagal na sa siya? Aron, may mong tabangan ba? Wa ko'y paki sa ubang tao, Crispin. Gawas lang kung doon na sila'y daotang tuyo ni mo. Ano ba? Sige, ako lang siyang dulon. Noon sa rabadaon ko, adi. Sige kong lakaw, pero wak magin ko mairog. Why? Sao man ako iniron? Nay! Ano sa mga nay? Wak man ko maunsa, eh. Pasabot na nahadto ko. Mamurali ka kakurog na. Wawa no, kukurog taon. Wak ko magkurog, eh. Ikaw man ka nay, pero huwag ka mairog, ha? Nairog ko ganina, oy. Mihuno na ko pagtawag ni Munako. Unsa? Kalain siya kasawa, oy. Pukon na magkakainin. Ay, kanay. Murag, nagkurugi ka nay. Ha? Kung dili mo makontrol mo tiil. Gulitan ka? Ayaw. Don't touch me. Huwag ka ni malisuig pang-isip si Tiago. Crispin! Ayaw si Tatay Tiago, Crispin! Maluoy ka niya! Ayaw si Onsa, Crispin! Ang baragon. Nakapamahong mong buha. Okay na kanoy? Karong taon, nanaroy mga taga-barangay nga muanhan ni Crispin. Arang na ko. May gani na nawag ka, Siso. Sa unang dan gud ni Tatay, mao nga, wag may makapanawag o text man lang. Lagi, surte nga nanawag ko og nagka-istorya kita. Mao to nga, bidali-dali gyud ko kadtos barangay. Oh, yan ang service sa barangay ay. Dadon na naroon si Crispin. Oh, wa palagi sila manggawas. Oh, tempa. Wa man nakikisaw sa payag ni Crispin. Walang tingaling nila pursa si Crispin. Kaya dako-dako ba isang naglawas ang kanahang dako. Nangita ra siguro sila paagi nga kuyog nila. Nanggawas na sila. Maturay niya ko ay nasikap. Wa man lagi nila dada si Crispin. Ang mga yabag.
Misaludo pang Crispin. Usa may pasabot ini. Uy, siso nga naman to, uy. Abi na kong tanaw nila si Crispin. Mudali ko ato sa barangay, Clara. Magsusi ko ini. Indutas akong pakiramdam ay. Murag, napakita og respeto na ko ang tanod o ang kutsihan. Tuta eh. Alangan, imugod silang gisaaran nga. Doon na kay surpresa nila sa dili pa moabot ang Pasko. Bitaw no, pero ano silang nakasulti mo ko ato? Nakulatan sabi sa kong gisulti. Alangan, ako may nagbuot sa imong isulti. Maodi ay. Naibaw ka ba unsa ilang tuyo sa pag-ani, Crispin? Wa. Aron unta dakpon ka. Ha? Ano kong taon? Sa may akong sa? Ay, di ba? Niingon ko nimo nga wa ko'y pakisa. Uban, di ba? Gawas na lang kung doon na sila daotang tuyo nimo. Oh, Pues, ako nahibawan nga ila kang ipada sa mental. Kay nagtuo sila nga nalisuan kas pangisip. unsa? Uy, nga nugod! Bao na, Clara. Huwag ko na sila nakita ka-abnormal sa sinultihan ni Crispin. Ipasnags paganay ko na sila. O may mga plano ko na si Crispin nga nindot sa barangay. Unsa? Uy, unsa man tayo nindot nga plano ni Crispin sa barangay, uy? Ug usa pa, unsa may inkapasidad? Hala, uy, imagination? Ug gadagit sila? Ha, ingon ana sila ka inotel. Hapit pa ko magkakitaglanis kay ngayon na mahinuon ko nga basikulog na sinalag kong Crispin. Hala, no? Mauna. Mga hanggaw yun. Oh. Ngano, Clar? Si Crispin, nagsige magkatawa, good. Kusog kaayo. Ha? Ay, ako na buang. Clar? Dili ko kadungog sa iyong katawa, siso. Di man maklaro. I-record na lang. I-record ang iyang katawa. Nausagot tawag sila. Wa sila mo tuo sa atong gisulti. Nitoo sila, tay. Kaila ko dayong giato si Crispin. O galing lang. Kay nada sila sa kung unsay gisultiin ni. Be. Ako gyud matubas kapitan be. Di ko katug ini da. Kita na lang duha tayo na. Akong ipadungog nila ang katawa ni Crispin nga akong na-record ganina. Sige. Dito maglugay. Tiwas ako na nagkaon ni mong lugaw. Ini kahuman, mga tunod tayo tas barangay. Ay, kapuya katawa eh. Cute man ka mo katawa, Crispin. Ha? Sakad nga, nakaila ko ni mo. Karon pa ko makakita nga may katawa kag ingon ana. Kay ang Crispin nga akong nailhan, katnunay lang nakilak. Desperado, way kalipay, murag gidakdaka na sa tibuok kalibutan. Bitaw, no? Kuan ba? Salamat ha? Wa na'y luha nga moagas pa sa imo mga mata. Kung doon na pa man, kana, luha na sa kalipay o dili sa kaguol. Bitaw eh. Abi na ko, dili na ko mukatawa pag-usab. Diyang namatay akong amahan sa Yolanda. Dito nagsugod akong kaguol. Naapil di ay mo atong bagyo, ha? Wa. Oh, igon ka namatay siya pag Yolanda. Na-timing lang nga namatay siya pag Yolanda. Unsa di ay nahitabo niya? Naligsan. Toing. Unya, napunan pag yun akong kaguol. Sa pagkamatay sa akong hinahan. Sa pagbuto sa bulkan. Nabutahan? Wa. Naunsa di ay? Natabukan. Wala mauli eh. Huwag namatay. Unsa ko di ay? Akong isuon. Ang naginugsara kong isuon. Namatay atong panahon sa virus. Oh, na-COVID? Wa. Naunsa
na taga Kaglubi. Mao pa? Ibaw ka ba sila? Sila akong kalipay. Sila akong barkada. O ako'y barkada sa gawas. Gikan sa trabaho, mupauli na yun ko kay lingaw mo kay mi kung lingaw kay mi duha sa akong igsuon. Pero sa dihang wanay nabili nila, dito nagsugod ang kaway lami sa akong kinabuhi. And the rest is history. Pues, usbon hato ang imong istorya, Crispin. Magmalipayon ka na. Oh. Basta, sunda lang yun ang tanan akong isulti aron dili ka mo sitiat. Okay? Dito di mo gikas barangay? Oo, eh. Wayayo. Kami ba manuog katawaan nito? Narikod ba kanimo ang katawan ni Crispin Clark? Oo, pero... Igo na ba rin ko na itong pruweba nga nalisuan sa pangisip si Crispin? Di ba rin ko na pwede nga malipayon lang siya maong mikatawa siya og kusog? Lugaw agud. Amo pang gisultihan nga makadungog biniya nga magsiyagit og hilak. Siyaok ba? Basta tanan nga amo na matikdang Crispin, among gisulti. Ragwa mas sila tuo eh. Unsa may lang gusto? Nga may dautan naging buhaton si Crispin ninyo? Una siya mulihok? Mao tingali. Pues, di na mahimo. Bebe, ato ta reklamo sa pulis be. O di ba sa mayor? Ihas lang silang tanan mga inutil. Wa man unta na magtumok-tumok istorya. Kita may hinuig kasabaan. Igo naman unta na reklamo. May pagwa na lagi tamo atos Mayor Tay. Sakto sa budong yung gisulti. Sa barangay ta dapat ni reklamo. Ay, may reklamo na bitaw ka dito. Mag-amping na lang kita, Tay. Ipadayon na lang kita nato nga. Di ta Mayong magsigil. pagbuminaw sa Lex O kanunay Pino. kita manglak sa mga pultahan o bintana. Katinughong baya, oy. Humana noong lockdown. Di na noon ta kagawas-gawas. Katinughong! Wow! Kanayos na sa imong payag, Crispin. Dili na ordinaryo nga payag. Mga gamit na lang sa bahay ang kuwang nimo, Crispin. Matikan lagu na tanan. Crispin, yun, uy. Nga naman gid ka, uy. Kinahanglan lagi nga may makita ang mga tao nga imong gibuhat. Sige lang, ang ubang mga details ako na'y pahala. Sama sa mga cabinet, ako na'y pahala na nila. Pero ang mga appliances o mga furnitures, imog yung palito na, ha? O sabay gamit sa imong kwarta kung dili nimo ipalit. Unsa? Pwede mo mahibaw. Pero mo man ay sumsuman ro sa mga tao, labi na sa taga-barangay. Ni Asinso na si Crispin. Pero, unsa mahitabo Wa ko kasabot. Ngano wa mo mahibaw? Nga doon ramang kayo mo. Ay, wa na lagi taon mi, mga bliss amo mga bintana og pultahan. Wa na sa mi mangli-li, unsa iyang gibuhat. Unsa man nahitabo Sa sinultihan sa taga-barangay, Asinso na gid si Crispin. Ug ako gyud nakita karon pag-anhin ako. May nagdagway ang iyang payag. Nanay mga tanom sa gawas. Mao ba? Tay, dali ko na, Tay. Lio na to. Mau ba? Ay, maulagi. Naniid ron sila nimo. Dili lang nimo makita kay wa man sila mga pli. Mao nga, gawas na dito. Sige na. Dali. O ganito imong cellphone na mura kunuhay ug may kaistorya ka. Ako rin bahala sa imong dialogue. Ha? Wow! Kanindot tugod siyang payag. Class na kaayo, Tay. Muna gingon sa mga tao nga mi Asinso na si Crispin. Pero kamo na mahinuwa mahibaw? Eh di lagi siya kwarta. Kisay ni tabang niya. Oo. Tara, migawa siya oh. Wow! Kupuhag silpon, oy! Pag-uto na. Pura gold, oh.
pugaw gid ini, uy. Hello, sir. Yes, sir. Oh, ako nang nasa sa mong email, sir. Oo, duha ka buyer sa kundo, sir. Yes, sir. Oh, Lasa, uy. nag-real estate agent si Crispin. Yamat ra. Pero kung sa mga pagkahitabo, ah. Sa mo to panulti, eh? Mao'y makapahunong sa ilang pagtuong nga nalisuan kag tornilyo. Ha? Mausabra ng ilang pagtanaw nimo, Crispin. Kung sa may ipasabot mo ba sila? Basta, makasabot ka ra. Sa ato pa, pwede na kong Manguyab ni Clara? Paghuwat sa akong go signal, imong go signal. ako ray musulti nimo kung angay ka na bang manguyab niya. Di pa di angay. Hala no? Moingon ba di kong paghuwat kung angay pa? Seryoso lang ko. Maayo! Christine! Maayo! Siya kong buhaton na si Clara. Naratol baya siya. Ayaw palabi ka excited, uy. Wa na siya mag-inusara. Kamu na sad, uy. Wa man matubag. Bebe. Hi, bro. Hi, sis. Naaligi mo. Dali. Sud mo. Sud. Labis gawas, oy. Igo ra gabi mangumusta ni mo, do. Nangamusta mo? O nanguryoso? Sabi ta mo na eh. Alay. Di bitaw ko mamahak na eh. Manuok ra. Unsa? Joke ra eh. So, dito mo, dali. Aron makita mo sa improvement sa kumbayag ba? Dali mo. Sud! Wow! Kuyawa na gud siya payag, Crispin. Payag pa ne? Ay, agapon kay gamay raman. Pero kuyaw na kay porma. Kisami pay imo og mga suga, ngiga. Kisami gipatrabaho nimo ini. Ako lang, ginahinayan lang ako. Na, hinay gyud. Kapaspas ka makaglihok nga namanday ini. Tay! Kita di mo na Kaming duha ang nakakita, Crispin. Kamu din do ha? Hinay ra to eh. Inyo ra itong pranaw nga paspas. Ay, mali ka mamanday, Crispin. Thank you. Buhog mo kabinit, oh. Oo. Mga gamit na lagi ko ang nimo, Crispin. O butangan na nimo sofa din eh. O niya, dining table, yung mga appliances. Perfecto kayo ni. Bitaw. Mamalit ra bitaw ko puhon kung kwarta na sad ko. Tuod, ingtana ko, do. Di inday makagkwarta, eh. Kalit maganing imong asinso. May naluoy na akong amiga no eh. Real estate broker ni siya. Iya kong gitabangan. Mao nang ninahinay sagsud ang grasya. Ihaya gud nimo. Oh, bitaw. Kapila mi ana be. Bitaw. Unsa man ang developer iya? Nangaunsa man mo, oy. Di mo magkamaong mangitag inyo. Musakay bagay mong Crispin. Nakakita maghani siya unsara ni siya. Kamu pa. Ay, di man, oy. Murag stable na magod ni Crispin. Hindi may stable. Diswerte lang na siya. Nakadungugod mo nga may naluoy niya o gitabangan siya. Kamu, kay di man mo magkalolo, oy. Kaya man ninyo makakitag trabaho, di na kinahanglag kaluyan mo. Buhat na ninyo. Ay, kung ing nagpalupig mong Crispin. May gani kay gisave mo ni Tiago da. Wa ka niya gisave, uy. Natandog na to iyang karbo sa iyang nakita nimo. Dili siya makadawat nga ikaw nga ubos sa iyang pagtanaw o yamot. Mas mulabaw pa nila. Bisan pa. Nasib, magyapon ko niya kay kung
ni insister pag ito si Clara o si Siso. Move forward na. Ato, ano tos likod si Colty? Kay nangiti na sad. Wow! Nangiti na siya. Di ba? Nangiti mo siya ganina? Busog man kaayo. Maong kaduha nangiti. Saron? Sarong sabas gawas? Nay, nag-deliver og appliances ni Crispin, tay. Na, bago sa graph, washing machine, TV, ug sa pa mga karton, basta kay daghan man to. Ato pagalit ng usang adlaw nga ni Adto taniya. Karon na dayon iyang kwarta. Ingon anak siya kabulahan, tay. Uy. Sa una hibawan, tagpila pa man kabuan. Uy, una mo abot ang komisyon sa mga ahente anang real estate. Pero siya, pas magkayo. Bitaw, tay, no? Oh, daghan lagi tingali siya kliyente. Na, kana. Usap pa na nga magkapatinga. Daghang kong lawat ang trabaho at dunay pandemya. Di na siya manguha kliyente. Mga tuwa tingali sa gawas, tay. Iya mga kaila o mga paryente. O, posible siya na. Pero, di sa tingali inana kadaghan. Uy, niya, paspasan kaayo. Da, pasagdan na lang gud na nato siya, tay. Giswerte lang kina siya. Period. Kang nagawa ni Basilia, eh. Naghuot naman ni Gugmayo din, eh. Di magkukalihog-lihog tarong ini. Kita bita ko sa kadako, no? Mayo man ka kay espiritu man ka, makalahos-lahos lang. Panahon na. Nga dungagan ni mo og floor ang imong tayag. Kupo na sa ni. Uy, kaanugong sa ingon beto Siso, nga, gwapo pagabuhat ang kisame. Pwes, dili ta mo puno sa ibabaw. Adto ta sa ubos. Ha? Basement, Crispin. Adto dito ang imong kwarto. Tay, ako ba? Naglibog ko ni Crispin. Gamay naman ang iyang bahay. Pero, nay, nagpa-deliver na sa siyag dakong kama. Og, awa ha, di lang kay usado ha, gyud. Asa na ni ibutang taon, uy? Bitaw, no? Mayong pagbuminaw sa Oh, Let's iya, tingaling ipabarog. Hala, uy. Kahibaw ka, Clara. Para na ako, wa pagyud na saktong pangisip si Crispin. Ha? Klaro kay na, eh. Diswerte lagi na siya ron sa kwarta. Pero ang iyang paminsar, wag yun, magkadimao. Kaya kung tarong pa na siya, ipatas aron ta niya iyang bahay. Una pa siya mamalit og daghang butang. Makalihok pa kasi anasod. Bitaw tay, no? Ten pa ha. May nahuna-hunaan ko. Unsa man tay? May tiyago! Ha, dali, Sonoy! Dali! Dali, Nay! Ay, aray lang tas gawas mag-istorya dong, Crispin. Ang gunay, dali! Ay, Nawa! ay, nalang lagi. Ay, aray tas gawas. Dali. Sige. Unsa mo tayo ato ni mo, Nay? Ha? Kuan. Kinina ang ay lang ay nagsabot, ha? Unsa man, Noy? Ang ako ba, Crispin, nagpakabana man lang ko ba? Wa man ni Malaysia. Wa ni kapin kabubuton. Inamahan ra gyud ni. Sige, Noy. Maminaw ko ni mo. Hinaot lang nga di ni mo lainos pagsabot, ha? Noy, unsa man din na? Bahin mo na sa unsa, ha? Kuan, kining pila magid ay kita nimo sa imong pangahinti. Ha? Ingon ini na lang. Ako, si Clara, ug ang uban nato mga kasilinganan, nalipay kay ining nahitabo ni Mudo. Nga ni asinso ka. Ug nalagpasan na nimo ang
krisis sa imong kinabuhi. Um, uh, Karon, ako mismo nakabantay ko. Na sige-sige man ang imong pagpamalit o mga gamit bisan atong ibutang nga wa ni mahuman sa pagkaron kay gamay ra man ang imong pinuy-anan. O ako magbuot nimo ha. O ako magbuot. Kay imo baya ng kwarta. Imo ginang katungod nga mugastuan na kay imo man na. Pero ang ako lang ba, di maguna to mahibawan ang panahon do. Karon, abunda ka. Pero simba ko, mukalit lang nga kawad-an kag kliyente. Ay bitaha man ta tong magtigom-tigom sa ka sa imong kinitaan ba. Di lang ginunta nimo ihurot paggasto ang imong komisyon. Ako lang ipasabot ini Crispin ha. Nahingawa lang yung kunimo do. Okay na niyo eh. Salamat ng gani ko nga. Ako noon na sadikan ako. Ay, singaan di ay. Kanunay day kang kanunay kong naghuna-hunan sa nimo Crispin. Parehas ta. Walang jud ko ikatabang nimo atong miaging mga adlaw, pero nagkuna-huna biya ko nimo. Nabalaka ko nimo. Nahingawa ko nimo. Kaming Clara. Mao ba noy? Hmm. Kamunduhang Clara? Nanom na di ka ganahan mga asawa kong Clara noy. Be, ano man be? Okay. Abi ko din mo, Crispin, amahan ko. Ug ang kaayuhan nagyod sa akong anak, ang akong gilantaw. Hey, problemado kabaya kaayo atong mga miaging mga adlaw. Nakinahinay kapag pabarog sa imong kaugalingon. Sige lang. Istoryahan na nato sunod ng mga adlaw, ha? Alam pagdali. Unya, si Sunoy. Ay, hindi na mag-iskot niya. Ay. Naday ko'y pangutanan mo noy. Usa man na. Ayaw na sa kalain no ya. Ha? Ay unsa malagi unta na Crispin? Asa man day si Crisostomo Ibarra noy. Dunya Konsolasyon, Isagani, Parday Damaso, ug uban pang karakter sa No Limit ang Hiri. Kita ra lagi. Lutaw pa oy. Tabi na kong tarong na. Hiwi ba na gihapon? Maoday nga, dali-dali kag pauli. Ay uy. Matukar para unya. Nga ako'y matripan. Ay lisod na kayo. Hala no? Ang kuyaw anak tay. Kung makigdili bitaw siya o kliyente, unya mutukar siya. Aw, impas. Huwag tanggit ang trabaho. Ako ganoon ta siyang makumbenser ba na kita mo gunit sa iyang kwarta. Ha? Ay di na to ang kunon ang iyang kwarta. Bali, kita lang ba ang mubarog nga caretaker? Di tamang hilabot siyang kwarta tay, uy. Ay di lagi namang hilabot. Mutabang ng tagkupot. Aron kung mawad-an sa trabaho, kung mawa ng iyang pagkaahinte, naapa sa'y madaw-daw nga kwarta. Kita ang mumanage sa iyang kwarta. Sa ingon, mapahilo na pa ang iyang panglawas kaya ato mga timanon ang iyang pagkaon sa saktong oras. Dito ka rin, Crispin. Ha? O lagi. Sa sud, gyud. Oo. Gwapo kay mga gamit ang kanhang dako eh. Nindot kay lingkuran ang sopa. Tahor na kay purmang iyang gamayng bayo eh. Di na basta-basta. Unya, ang mga kama. Kama? Oh, namalit na siya duha ka dagkong kama itong miaging semana. Asa mo din igiputang? Wa ba ko'y nakitang kama dito? Kadto namang gwapo sad kaayo nga kuan, divider. Basta kay gwapo na kayo ang kuan, interior siyang bahay. Mura gyud yatiman og interior designer. Sa ato pa, wa maghuot ang mga butang sa sod. Wa man. May mapagkahimutan ang tanang gamit sold sa bahay ni Crispin. Di pa ka matog, tay? Maptay. Nahasol man ko sa gisulting siso ganina eh. Asa ato ba?
Katubang iyang giingon nga maay pagkahimutan sa mga gamit sa suod sa bahay ni Crispin. Nakakita gud taon sa kadaghan sa iyang mga gipamalit nga butang. Hain ang madat mga butang labi na ang mga kama. Halatay, basing yung gipanghatag, no? Uya, wala ta mahibaw? Uy, Hinduta na ba itong mga kamahatay? katinugong gud niya kung iya tong gipanghatag. Kita lang untay gihatagan. Wala, uy. Sortiho kasi gitagaan, Taysa. Ugma. Magsusi ta kinsay iyang gitagaan. Ha? Ayaw tayo, uy. Abi pa lang nasuya ta. Uy. Kita na lang utay gitagaan, uy. Kana sa niti pangiting Goldie, eh. Kapanimaho, magyapon ko, bisa nagsuloob ko mas. Dili ka pa, ana? Daka na sa tag-ipaligya nga gold. Basilia, Mm. pwede, di lang ko mamligya. Dagan kayo bitag kong kwarta. Pwede. Sige, ako lang una ni taguan ng gold. Pero dili ni mo pwede taguan ang gold, Crispin. Ha? Kung dili ka pa mamaligya, ayaw una siya mo ang gold. Ias-is lang una siya nga iti. Ha? Uy, Ayaw na lang natiwa sa kukas, taguin na lang na. kaning iti akong taguan. Pud sa bangko ang imong kwarta. O dili pa? Imong i-invest sa negosyo. O di ba sa stock market? Kana na lang Basilia. Kana ko apilan. Stock market. Kamao di ay ka. Dili. Unya? Nganong magpatuga-tugaman ka? Di mo ko magpatugatog-gagod. Imo kong tabangan. Tabangi ko ha. Arong dili na fake news akong isulti nilang Clara. Kung mangutan na sila. Kay, tinuod namang stock market. Okay, Crispin. Tabangan ti kapag suot sa stock market. Yes, excited ako da. Wanay hunong ang imong pag-asenso, Crispin. Wanay makapugong. Kung sa tinagalog pa, tuloy-tuloy na ang iyong paglipad. Okay, unya, pwede na gyud ko mga asawa ni Clara, no? Oh, Di pagyapon. unsaya kung giingon? Magawa sa imong go signal. Pwes, paghuwat. Naunsa na sa tatay? Sige na siya atras abanti. Tay! Misayo kag chacha? Ha? Usa pangutanan nimo? Misayaw ba kag chacha? Sige magkukag atras abanti, good. Wow eh. Sayaw ang way tukar. Usa ko Crispin. Nagunsam day ko. Ay, kwan, nagduha-duha ko kung muanha ba kong Crispin o dili. Magunsa naman sa katiha. Ay, ako lang klarohon kung tinuod bang gisulting siso nga way kamasod. Wala, uy, si tatay ba? Wa pa gini ka mahuwasi bahin sa kama, tay. Mayong pagbuminaw sa Lex Dali, tay. Pino. Kitang duhang magsusi. Dali tayon. Wow! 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 Og wow pag yun! Wala, uy. Sa mga pictures naman sa internet ko makita ni mga ingon-ani nga small house interior designs, Crispin, uy. Murabi, din sa atong dapit. Ikaw na matingali ang may pinakanindot nga interior sa bahay, Crispin. Thank you. Asam sa ka matulog, Crispin? Iniraso pa. Sa akong kwarto, Noy? Kwarto? Ay, magkwarto ni mo. Nasa second floor. Ha? Asa madapit lagi imong second floor nga. O sa raman ka floor imong bahay. Ha? Third floor mo ginikutob? Ha? Mao ba, Crispin? Third floor ko to? So, tuan mo gibutang ang duha nimo kadagkong kama? Oh, ang usa sa second floor. Ang usa dito sa third floor. Sa second floor mao kong kwarto. Sa third floor ang kwarto ni Goldie. Goldie? Akong iring day, si Goldie. Mao din ni imong earring? Oh, wow, ka-cute!
All black ang balhibo. Pero Goldie ang pangan. Asa man din ang musical floor sa bahay? Sa silingan? Ay, dito lang unta ni mo gibutang sa amo, kay mas duol man ta. Kamaod yung kanoy da. Di man sa silingan akong sikal floor, noy. Ha? Nang naman din ni. Tanaw ba mo? Dali, kuyo mo na ko. Dali. Ha? Dali. Eh, Oh, nara di hagdanan ay. Naliko sa divider. Ay, dali mo, dali. Clara. Tara. Mamauli ka. tay, masukamod ko tayo, oy. Ano mo to sila, oy? Nahadlok ni mo? Unsa pa? Madlok na ko. Malukot. Tay, sadoy. Agoy. Kutasan, masado ni mo, tay. Ah, Okay ra ka, tay? Okay na ko. Okay. Tay, paragot, tay, B. Nga na nanagan naman, tatay. Sa ingano, maghuwat ng ihaw na itong Crispin. Iya nagpununta tang dato sa basement. Wa tay dag-anan kung unsaon ta niya dito. Bisag mo siyagit patag maayo, why makadungog na to? Di sa tingali na buhato ni Crispin, tay, uy. Madagdili. Di ta katag-as utok sa katawang buang Clara. Labi na ka ng mga buang ng murag mga tarong. Ugoy! Mahit pa na mga buang nga naglaroy-laroy sa karsada. Kay klaro pa na. Pero ka na mga murag saktos pangisip, mas delikado na. Huwag nagtuo kang ingon anak si Crispin, tay. Usa pa man di eh. Bitaw sad mo. Tingnan basement man iyang gipabuhat imbis nga patasan ang iyang bahay. Muna. Kaya ang normal og pangisip, no, patasan gid ang bahay. Kung may basement man, kadto lang mga dako na kaing bahay nga himuon nilang entertainment area, or sports area, or music room. Pero kwarto, Bitaw sad. mas peligro na si Crispin karon, Clara. Mao nga samot mata nga di kita mo kumpiyansa. O ba? Kuyawa ko de. Mao na siso. Mao ikaw. Ay nag-ato-ato niya ha. Labi pag ikaw rang usa. Salamat kasi mo pahimang no, Clara. Doon na gid ay kay concern ako. Abi ni mo? Panguyawan na ba ko na ining mga miaging mga adlaw? Nga naman. Abi man ako mobalhin na mo pagtagad ni Crispin kay mi asinso naman siya. Na. May gani, nakabantay gid mo. Nga may diferensya pag di siya. Noon sa man taon ka, uy. Paabuta ba yung akong pag-asinso, ha? Kipasaligan na ba ko sa imong tatay? Oh, kamoy pagminyo. Ano Joke ka, uy. Lagi ba? Huwata lagi ko, ha? O asinso na lagi ko. Tanawa niya. Saon sa nako sa pagdalig asinso sa sigir matugsaan ang ako igsuon. Wa pa niya tumana. May pas Crispin. Paspas kayang pag-asinso. Bisan di patarong o pangisip. Husto! Ako sing adtuon ugma. Sis? Oh, ako ni bro. Oh. Kuan kini bro na lahat to tawganay ha. Ay nako tawgag sis. Sigurado. Dali sa sod, bro. Dayon. Wow. Maintain gid nimo kalimpyo sa imong pad no? Okay. Sige mo ko panghinaw. Paghinaw? Ako makang pad. Pad ba kining bay ba? This is a pad. Ni. Aw! Sabot ka na. Abi magod akong pad sa akong kamot. Imong gito sabot. Payang mo gyapong tawag na ko ani ko. Well, anyway. Niya ko ron aron i-follow up ang akong gi-offer nimo nga ako'y mo manage sa imong mga finances nimo. Unsa naman? Naka-decide na ka?
Oh, naka-decide na. Ako rin mo kupot sa kong kwarta. Wa ko'y salig ni mo. Oh, Joke. kulbaan sa tanim mo da. So, musugot na ka? Di gyapon. Oh. Oh, Ah. Ako na lang ang mukupot sa kong kwarta. Aron wanay mahasol ba? Mas mayo nang wailang tao nga basulo na ko kung sinay tabo sa kong kwarta, di ba? aw hinoon sakto sad ka ng bahina. Okay. Wa ka malain ha, bro? Woy! Sure? Oh, Okay. nalugutaw malain man ko. Okay, okay. Suggestion running ako ba? Mhm. Pwede dawaton, pwede naman sang dili. Imo ko ng desisyon gud kay imo man ang kwarta. Pero doon ako ilaing suggestion, Crispin. Unsa man? Mag-partner ta sa business. Business? Pagpautang tag kwarta. Di ko anay. Kay makagaba na. Aw, makagaba kung magpalabi sa kagpataas sa tubo. Kung ano ko, 2% rin tubo na to. May atong ipatubo. Di na lagi ko na. Kay samok na. Makatabang masag ka ana, bro. Daghan ko lang nanginalag kwarta. Kung nay manghangyo na kong kwarta, sis. Aw, bro. Ako na taga-diretso. Aron di na sila mo problema. Unsay bayad nila, dili ba? Aw, kung na, tagay ko. Nanginalam kay ko ron. Nge. 2,000? Itagaan ka niyag 2,000? Aw, oo. Ninara, oh. Upat ka tag 500. Ay, matara. Hatag na gina. Oh, lagi. Baya, no? Dagha gina na siyang kwarta. Ako na to sang gisuwayan ba, kung muhatag ba gyud ay nihatag man. Sa ato ba, 2,000 imong ipangayo. Siyong 20,000 unta to. Butang eh. Imong tagaan og 20 mil? Okay. Nangayo man. Unyag mangayo sa sunod og 20 milyones. Muhatag gihapon ka? Ha? Crispin, dili na utan nga matabang ta. Pero, siguraduha nga ang imong gihatagan, tinud-anay nga nanginahanglan. Tinudan na isa na iya, oy. Di ba ilalim nga mangayo. Mapabaga ganis naong. Grabe na gyud paningananglan, anak. Crispin, Sige lang. Sa sunod, di na kong basta-basta mahatag niya. Karon ako lang yun siyang hatagan kaya nakatando man ko. ay, sige, bahala ka. Tanan iya ang gihatag nimo. O lagi noy. Pag ingon na ko nga mangayo kog 20,000, way daghang istorya. Gibiyaan ko niya kadyot, pagbalik niya, danan eh. Hatag diretso. Mangayo sa tatay. Paghilom klara, oy. Usa ka, patay gutom. Ako di noy. Patay gutom di ko. Ambot nimo. Mayong pagpaminaw sa Lex Daghano gid ang Pinoy. kwarta ni Crispin, no? Wow! Kanina sa sakiran nga ni Hunong ilang Crispin. Oh, kala, si Crispin ang nanaog? Iyan ang sakyanan? OMG! Hi, Clar! Clara, Tatay, nausa man ka? ambot. Ambot. Lias bintana, tay. Oh. Wa man. Wa si Crispin? Wa man. Ano mo day? Giduol kang Crispin? Wa. Unya nga nun hadlok ba ka? Wa magkukunahadlok, tay. Ay nauno sa magiday ka. Ha? Huwag ko makasabot sa kong gibati, tay. Laruha gani na. Labad lang una ko ni muda. Wa ka makabantay na sa kinampuwa sa gawa sa bahay ni Crispin, tay. Ha? Asabay. Oh. Oh. Uy. Kang Crispin na. O, tay. O iya ko nakita nga nagtanaw niya. Nihay pa magani siya na ako. O niya. Wa
wa ko kasabot. Idali-dali kog sud. Wa ka makasabot sa iyang paghay nimo. Wa ko kasabot sa akong gibati, tay. Mura kog nauwaw nga nakuyawan nga ambot uy unsa ba? Ah. Wala ka magunoon diha. Mao magunay akong dream car, tay. Ha? Ibugi ko sa kinan, tay. Mangayo kang Crispin, tagaan dayon kanoy. Pangayoon ko ba kaha ng Crispin sa kanan sa ihatag ba sa kaha? Usa ka dosina nga miniature red car. Parehas yun na sa akong gipalit nga auto. Oh. Para panghatag na nimo, Crispin. Ha? Pangatag? Dunay maipog sa imong sakyanan. O kay nagtuo man sila nga kayra kanilang ulu-uluhan, pangayo ko nilang imong sakyanan. O kung mahitabo gani na, tagai ining duwaan. Nagawa, God. Was tingali mga ayo eh. Ha? Akala mo lang wala, pero meron. Mayo! Oh. Mayo! Unsay akong gisulti. Hey, Noy! kupuha rin mong sakyanan. Uy. Ha? Hindutan di ka, Noy? Oo, pero mas ginindutan si Clara ini. Si Clara? Hmm. Nandi siya ini? Hindi dalim gitong suot sa inyo, Noy. Ay, nauwaw ko na siya ni mo. Uy, Ano mauwa man siya? kay baw ka. Mo ni iyang dream car. Ano ba? Oo. Parehas di may dream car, Noy. Kuan dong. Pwede ba? Imo na lang ning ihatag niya. Naman ay kaluha, Noy. Mula ko ihatag niya. Tinuod ka? Imong ihatag niya ang kaluhaan ng sakyanan? Unsa kahay sunod nga mahitabo. Ug sunda ang uman pang sumpay ning Sugilanon, Crispin ug Basilia. O palihog dai ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.